Nakatakdang makadawat og 30 to 33 pesos matag adlaw nga usbaw sa suhulan ang mga minimum wage earners sa Region 12 sunod bulan sumala sa Department of Labor and Employment. Aprobado na sa Wage Board sa DOLE 12 ang bagong usbaw sa suhulan nga 30 pesos hangtod 33 pesos matag adlaw alang sa mga empleyado sa pribadong sektor sa Region 12. Ang 30 pesos alang sa mga non-agriculture or retail service kung asa gikan sa 430 pesos current minimum wage per day, mamahimo na kining 460 pesos. Samtang 33 pesos matag adlaw sab alang sa agriculture sector kung asa gikan sa 410 pesos current minimum wage, mamahimo na kining 443 pesos per day. Ang mga usbaw sa suhulan nakatagdang ihatag sa duha ka tranches kung asa ang ikaduha karong December 15. Matod sa DOLE 12, tumong sa mga usbaw sa suhulan nga matabangan ang mga worker nga makakaya sa inflation, sa gasto sa transportasyon, presyo sa pagkaon, lakip basic household needs.